Ito sa mi guys. Uman og lampas. Ang agi na mo guys. Oh. Klaro ba? Ha? Uman og lampas guys. Ngaon na mi. Ha? Agi kang dito. Wag kayo ang agi. Among gisubay-subay ang landong guys. Og sa dihang maniud to nami. Nami ginamos. Ay suka na sili plus. Biyon. Suka og sili. Thank you guys. Bukid nun. Pabukid sa mi guys. Okay. Oh, log-log na. Among agi. Log-log na nalampasan oh. Hey guys. Oh, tara siya guys oh. Oh, tara siya. Oh, napang isa nag-uban-uban baby boy oh. Nagtanaw-tanaw lang og Masya and the Bew. Masya and the Bew daw. Hello. Sa kaadlaw na ni hapit. Among kumbati ani. Nahawa na guys. Oh yes. Hapit na. Hapit na nakaabot sa kuta. Hey guys, nami sa bukid karon guys. Ang lampas mi. Uy guys, guys. Hawa na. Lagi daw. Ala, luoy na kay sipo. Nap. Siko. Joker kay sila kaon ako ga way halang. Ang sila mi kaon way halang. Nga lang. Joker. Mali nga. Pila na ba? Sana lang. Ana? Kuan man tala diya sa kuan. Di ba ipugan ako na ng Wala na ako may halang. klaro ko ba eh. Sar ka buka mo pa daya. Sar ka bu. Nalang karon. Kamu anak bumbum bait nga po. Okay, ilantan na siya. Ka. Pakabusog ta guys, kay luag pa ang lampasunon guys. Pakabusog ta. Ay sige, kuan. Sagdi lang na siya, pasagdi lang. Oh, tanawa. Ala ko tayo pag naglanto siya yung blan. Palen, bibi ko lang dito. Kanai. Dahil sa saging bahumot. Malipay ito sila. Lago ay lang, maminining ka doon. Limitado lang, pila kami noto. Kami acting para dikot mamahay. Ba. Sakto sa kanya manang pagkatimpla. Ganun ka ay. Ini kada kanya penuh. Thank you.